Hindi mo trabaho ugma na ilin. Namastiya. Sabi magbantay. Yung kasabado, pwede radadaan, pero gugma di kay. Bayan di sa manugma, oy, magluto para sa munisipyo. Sabado kayo pwede magbunto na. Ilin. Love you na ilin. I love you, day. Dayan mga kwan dia. Mga apos, kilid. Tenigra dia. Kalungan. Ito ka lagi kyang. Ito lagi kyang. Ito lagi. Ah. Ngali. Oh. Ako. Kasi ada. Namungaris. Kuya Andy, Nailin? Mabugto na ta. Nailin? Ha? Namungaris, Kuya Andy, ugma, Nailin? Bog ma. Patay juga ni bantay bata lang ko dani. Hindi na ko katos karinderya. Hindi na magkakaadto, Nailin. Ngayon mas takya. Ugwas takya, Nailin. Ugwas kaya mga to. 1967. Nailin. Oh. Matalis. Yan na. Matalis kaya kay trabaho ko. Di mo na banta ta, Nailin. Bilis kaya hari mo. Bang banta doon, di na, Nailin? Matagan? Kaya mga. Tatay Paul. Punta mo kayo magkalabad sa uho. Malipong ko. Asa mo ay? Asa? 1967. Asa ang mga doay? Hindi lang ka. Agay. Yung kapan? Pwede sana ninjo. Lila. Hindi sa magiging mo be? Ako, Ariana. Hala, anong sticker na ko be? Tadi ba matidur-tidur dia yang mama be? Nagsian. Ayo mama. Yan yung bagas buhok yang. Kaya, asok bagas yung buhok. Di asal kama. Bangan dia nasi ko mana? Di Bangan yung buhok na. Bangan na yung mama pabangan ko no. Mangan. Ha? Kapil na. Kapoy mamangan. Aduh, sakit. Pilit is ibu na. Ako ni papilitan niyo mo. Mut mo lagi na. Tapos mga bata. Iwan ako lang kaningawan ko nila. So, mura na. Okay. Tanaw lagi. Buangan ko sa mga turho. Isa ka na liksiyan. Take care. Sige, Nenjo. Atos. Sabaan sa mong adla na dana. Masa niya na? Tang-tanga na. Itong giyay pa niya. Taks, taks. Taks. Sabot mo. This is mine. Ito yung pagkalingawan ha. Kapoy rabak ko. Kudyo pas na bawal kaya nga. Tama, talabilangan ko nila. Napa? Ano? Tipog napa. Naskan kaya? Ano sa'yo na ni mo be? Nato man. Kani ate. Ate, Ipan. yatag di mo? Dahil kasumpa pangahin ka na ni Billy. Ano dito ilang mong mamala? Tiga ka na ilang mamala? Ha? Tigang papasang papamula. Naman sila kasi nay.
Isa ka ay. Cuma ko. Isa ka. No. Kagulipap. Iya. Tan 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 tan. O ba ka naman trabaho mo, be? Ha? Pan ka? Ano na kang? Tatay. Ah. Ha? Adi ko trabaho mo siguro sa Sabado na. Uy, papa. Ay, papa. Yung mga tamulo dia. Ako ko ni. Ano lagi mo kuko? Sama ni do. Pero nito. Tang melo. Kaya kan sa nito. Sama na. Nagapon na molester? Ako mo lang. Ako vlog karon. Kapoy. Ay, muna niya tagligo. Bukas-bukas. Mana sa mag-birthday ng mga Nailin? December pa. Ano man? Mga Nailin? Nagani mo cake? Sige, di mo tagag cake. Sige, di mo tagag cake. Tagag mo cake si Noah? Si magkapangutan na, kasi nagdudan day. Kasi nagdudan. Sa dadanan di tayo. Oh, alam na. Sa Tirusalin Nailin. Kisa na? Sa Tirusalin Nailin. Sali na? Bakod na Tirusali. Kisa na day? Sa Tirusalin Nailin. Oo ka! Kanang anak ni Danas December pag birthday nuwalik na nahilin. December pa lagi. Pagkang Lexi Nailin. Wala. Buhan, fixi po tala. Sa una pag birthday ni mo Lexi wa. Padungga ko Lexi. Nailin. Oh. Love you Nailin. Nanay di bomba. Oh. Yan, ano lagi di bumba kaya? Ay, pagdag hiloy kuko ay. Ha? Nasa hiloy kuko. Tada sa kalijot. Hiloy kuko, basket ninyo. Oh. Nana ko ikuko na. Nabud. Hindi mo trabaho ugma na yun. Namaskiya. Wala mo bantay. Ang kasabado, pwede ra dadaan pero gugma di kay. Bandis mo nugma oy magluto para sa munisipyo. Sabado kay pwede magbunto na. Nailin. Love you, Nailin. I love you day. Dahil mga kwan dia. Mga apos kilid. Tenigra dia. Kalungan. Ito ka lagi kyang. Lagi kyang. Tatay lagi. Ah. Ano nga rin? Nailin. Oh. Ako. Kasiya dah. Namungaris. Kuya Andy, Nailin. Mabugto na ta. Nailin. Ha? Namungaris Kuya Andy, ugma Nailin. Bawang ribog ma. Patay nyo ni bantay bata lang ko dani. Hindi na ko katos karinderya. Hindi na magkakaadto Nailin. Hindi ang mas kakya. Ugwas takya Nailin. Ugwas kaya mga to. 1967. Nailin. Oh. Matalis. Yan na. Matalis kaya kay trabaho ko. Di man na banta ta Nailin. Bilis kaya hani mo. Bang banta doon di ta Nailin. Matagan? Kaya mga
Tatay Paul. Punta ba kayo magkalabad sa uho? Malipong ko. Asa mo ay? Asa? Di ko kabaw. 1967. Asa ang mga duay? Dali lang ka. Agay. Kiyang kaya ningan hikak yang ikaw manilhig. Nahilin. Ah. Alam mas kaya nanilhig na. Nilhig ta pagkaday. Nahilin. Oh. Nang ugma pag birthday. Uwa nahilin. Dugay pag birthday nuwa. Ah. Butan tumis kiya na nanilhig. Ngan hirag alis siya nanilhig. Kaday? Kawan na rin. 1,000 na rin si Yeah. Jangkuan. Subscriber ni siya. Ha? Yung subscriber. Magbut na magbut ko dia. Ato kaya siya kaya nanilhig. Kung sakutak ba't nun ka? Kaya dyan idong to kaya matutang dubduban nato ron. Ano mayo? Mo siya. Ha? Mo. Tapos ko siya siguro. Amayo? Yan. Yan. Pag mayor day. Tapos kusina. Oo. Asan ka asa? Arang mayo? Yan. Anak ko si Andres Mayor. Ha? Anak ko si Andres Luja. Tara nga bi. Dito sa. Luja ka na mayo kasi 20,000 ka na yun. Butan ang stock ya o nilhig. Sikat na nga mas pakya sa naging. Yeah. Nakita si ko ni Moki ah. Kaya mo sa kasilig na. Tabang. Ako'y vlogger. Sa kasilig. Makigamit Kaya ko. mo na. Tabang ko nahilin. Wala silig sa dia. Kwarta ba? Tika mo ka mo. Agaan ng gawa. Aw nang hilatan. Adong iuli na sa bayra ikaw. Alas. Ito na ka. Kasi yan nilhig. Ang vlog si Na. Balas. Ha? Anong agaan ng tag-disney? Are, oy. Buhay ko. Ban kiyang. Ano yung Sumunod sa daanan be. Nino? Kaya. Kaya sa daanan ni mo. Nagmas. Na. Ha? Kasi. Isang. Looy. Looy. Matao. Sa daanan ni mo. Nga. Nasa. Mas. Nagkakaw sila na. Tabang sila. Nagkakaw. Lapait pinilhig. Kaya pa lang dugduban ron. Pagbo. Ang uban dit. Kada ni gumas. Pakpakot. Bakit lang kasi yung papa. Pinilhig ka. Yung papa. Muna bisita manilhig. Muna nas baik manilhig karang buta na. Sa tas mo ko to. Ha?